Welcome back mga kalababang bisya, Davao ni Bay. So mga lods, walang sa kasimana ni akong nakuha mga lods, itong dako mga lods. So ibutangan ako mga gagmay mga lods para na po si kauban. Tara mga lods ha. Kana mga lods, hapit na siya pad. Gumanay tanawon lagi kay layo, namas tubig. So nandok ng dako lods, tago lods, no? Yan siya kauban mga lods, tao. Hindi pa siya layon. So naipik akong kuan mga lods. Kung wala pa siya maanad, patay din siya mga lods. Ang katong isang mga lods, hitapan ako, kuha ko sa iya, gamay-gamay. Mga palad to mga lods, pero namatay. Kuha na ko. Pero pag kuha na ko, akong gibutang din dali. Namatay yun mga lods. Sa to. Pero kani siya gahit na siya patyan kaya naabot na isa kasimana isa kasimana siya kani akong mga uban ka na siya buwan na mga lods. So nakontrol niya ang tubig niya, naanad na siya sa akong tubig, pero dili ni tubig gripo mga lods, tubig ni sa bomba at tabay mga balon anak mga lods. Hapit na napalad mga lods, baka na kana dako-dako. Pero kani siya, dako jud. Kita tanaw tong iyang kauban diri mga lods. Kita. Ito na para makita niyo mga lods. Ay, ni Lokman. Iglasan yung mga wala ko diri uban yung pakita na yun. Ngayon sila mga lods ko yung buntag pa. Pero mga udto niya alas 2 nga gawas na sila tanan ba. Init man god. Sama pa di makita. So kani gibungkag na ko mga lods. Wa siya sulod. Kay kaning mga gagmay diri butan ako ulit to. So, mga lods.